Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakigtabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang ako ang sulugoon ug atua sa kong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa kong balay, isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labahong mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa ako ang pagmando. Kung suguon ko niining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. O kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingarian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unas nga tanan, salamat sa atong team of pastors, nga gipanguluhan sa atong team moderator, Monsignor Camilo Aliam, o team members, parish priest as well, ni Father Glenn Guanson, Father Jojo Honori, Monsignor Raul Go, o gubang mga kaumang mga kapatian diri sa atong katedral. Salamat sad sa Parish Pastoral Council nga gipanguluhan ni Brother Dave. Salamat kaninyo nga nag-organize nining atong nobinaryo sa dili pang piyesta pahinungod ni Maria sa iyang Immaculada Concepcion. Thank you so much for inviting me nining ikatulo nga misa novena. Kay nasayra ninyo na destino ko diri gikan sa 2008 ngadto sa 2014 dayong balhin ngadto sa parokya ni Saint Therese of the Child Jesus in 1214. Pagkanindot sa tema nga atong giadap o gikuha, Mary in her Immaculate Conception, bearer of hope on our pilgrim journey. Tuguti ko nga akong tukion labi na gyud ang duha ka putlong sa atong tema. Primero, journey. Ikaduha, hope. Mary in her Immaculate Conception, bearer of hope on our pilgrim journey. Kung maghisgot journey o pagpanaw, atong masayran that every great journey always starts or begins with a single step. Maghisgot galitag panaw, nan magsugod yun. Each great journey begins with a single step.
Ingon sad ni ana ang atong nabatsyagan, atong nahibawan sa journey sa mahal nga Birhen. O laing bahin sad sa tema, Mary, the bearer of hope, angay sa natong sabton og sayran, unsa man gyud ang kinauyukan, ang kahulugan sa pong paglaom or hope. O atong mahibaw-an mga igsoon, hope is the vital part of life. It is impossible to live when one is completely without hope. Imposible gyud nga ni atong balik-tan-aon ang kinabuhi ni Maria kun wa pa niya bato ni ang birtud sa paglaom, dili gyud siya makalahutay sa iyang panaw. So hope is the vital part of life. We spend a great deal of our lives longing, waiting, and hoping for one thing or another. Ug sa ako nang giingon sa unahan, it is impossible to live. It is impossible to live when one is completely without hope. Sama sa gihulagway ang pong paglaom. Hope is as important sa atong kalag, is as important for spirit as bread is important for our body. O mag-ispo ang paglaom of hope, it doesn't mean sitting back while waiting things to happen. But hope spurs us on, pushes us on, gitungod sa birtud sa paglaom to go into action. Because finally, the word hope means hope is the anchor of our lives. Ang paglaom mo'y angkla sa atong kinabuhi. Ug mao sanay nahitabo sa mahal nga Birhen Maria. Sa unang higayon, ato ning mabasa sa Annunciation Gospel, Luke 1:26-38. Sa parang gipahibaw siya sa mensahero ni Anghel Gabriel nga magmaya o maglipay siya tungog sa tanang babay kalibutan. She was the most favored. Siya mo'y gipili sa Dios aron mamahimong inahan sa manunubos. That was the first journey sa mahal nga Birhen. Apan sawa pa niya dawata ang tahas nga gihatag gikan sa Ginoo pinagi sa mensahero. Iyang gibatunan ang kahadlok. Nalisang siya nga magsugod sa iyang panaw o hinungdan, gipasaligan siya ni Anghel Gabriel. Ayaw kabalaka nga sa imong pagkainahan sa Dios, magmabdot ka, maglalang ka, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug tungod ni ana atong nasayran nga diha sa Annunciation Gospel, Luke chapter 1 verses 26-38, gihatag o gihimo sa mahal nga Birhen her fiat sa iyang pagingon, sulugoon ako sa Ginoo, matumanon diri kanako ang imong gipamong. Bearer of hope, alang kanato nga nagpapayon sa atong pagpanaw. Tawa ragod ang Ebanghelyo, the wedding at Cana, Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 2, versikulo 1, nga 5. Unsa may nakita nato sa mahal nga Birhen? Si Maria, sensitibo nga pagkatao. Sa tiyang nakamatikod siya, nga ang bagong kinasal, nahutan og pero, og tungod ni ana, makahatag og kauaw o embarrassment sa bagong managtayon. She wanted to help. Gusto ni Maria nga motabang. But she realized she could not do it herself. Hinungdan, milingi siya og iyang gidol, iyang anak, og iyang giingnan, anak, wala na sila no. But the key word nga atong mainunduman
isulti ni Maria in the wedding of Cana as described in the Gospel of John 2 verses 1-5 is, do whatever He tells you. Buhata ang tanan nga buot niyang ipabuhat sigon sa pulong sa akong anak. Mga igsuon, kung atong giangkon nga si Maria nagdala o paglaom. Kung atong giila nga sa atong pagpanaw, na kinanglan tagtaw nga makahatag na tog modelo o panikinan, kana way lain kundi si Maria. Trusted si Maria, nakikita nato si Maria sa iyang kinabuhi, nga labaw sa tanan, iyang giintrigar ang iyang kaugalingon, diha sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos. O mausad na sa atong pagpanaw, mga igsuon, dili yun ta makahimo, dili na to makabot, dili na to maangkon ang atong tuyo nga magmalampuson kita sa atong pagpanaw kung dili kita makakaton sama sa mahal ni Pirian. Nindot kaayo ay ang mga pong niyadong nag-andam o nagbutang og mga tubig sa tadyaw nga human gibinditahan sa Ginoo na nahimong pino. Do whatever He tells you. Og mao na maison nga sa tagtag nato kapanaw, mapari man, mamadri man, malayko man, og unsa atong kahimpang diri sa sosyedad og sa kalibutan. Angay natong sayran, atong ibutang sa atong alimpatikan, atong hinumduman kanunay ang modelo o ehemplo nga gihatag sa mahal nga Pirian. Do whatever He tells you. Bituod sa sinugdanan, wa masabta ang tanan, ang taas nga gihatag sa Dios, diha kaniya pinagi mensahero Anghel Gabriel. But Mary trusted. Si Maria misalig nga dili siya biyaan sa Ginoo o tagaan siya kinabang ngayang gikinahanglan alang sa iyang pagpanaw. Mautab sa itong madungog sa Ebanghelyo nining Lunes, unang semana sa Adviento, nga gibasa ni Father Argoncillo sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 5-11. Nakadaig ang Ginoo sa katao, dili Hudiyo o takapagano o takahintil. O sa atong pamalandong in the Gospel of today, giingon, tungod sa iyang dako kayong pagtuo, ang Ginoo dugay gahom nga makatabang o pag-alim o pag-ayo sa iyang sakop sa balay. Maangkon niya ang iyang tuyo o mahatag sa Ginoo ang iyang gipangayo. Mga igsuon, ang pagdayon nining Santos nga misa, angay natong tunduman kanunay. Walay lain kundi si Maria, modelo par excellence, nga ngay natong pamaninan, angay natong taon, o atong palandungan ang iyang kinabuhi. She became a saint, she was made holy and blessed. Dili baya tungod kay sa gipili nga mahimong inahan sa Dios. Si Maria nahimong santos o baan, dili sa maong pilihiyo nga gipili siyang mahimong inahan sa manunubos sa kalibutan. Apan na santa na baan si Maria because she fulfilled, she obeyed the will of God and acted on it. Og mao sa nayahagit nato tanan. Magmalampuson lang ta atong kaugaling sa tag sa kapanaw. Kung uban ni Maria atong sumbahan ang nagdala sa paglawom. Sama ni Maria usab, matinud-anon kita nga motunod sa giingon ni Maria niya itong mga sakop sa balay.
do whatever He tells you. Buhata ang tanan ngayang isugo kaninyo. O gatong gisnasayran, mga igsoon, ako nang giingon, Mary became holy and blessed. Dili baya kay napili sa inahan sa manunubos. But she became holy and blessed because she listened to and she obeyed and followed the will of God. Do whatever tells you. O hinungdan sa ako nagingon kaganiya, kung siya bearer of hope, si Maria sad, mo gitawag na itong angkla sa atong kinabuhi. If hope is the anchor of lives, sa atong inadlaw-adlaw nga pagpanaw, siya usab ang angkla sa atong kinabuhi kada adlaw. Amen.